Gidepensahan ni Mandawi City Mayor Glenn Mercede ang pagkwestiyon sa gidaghanon sa mga empleyado nga gi-hire sa city government. Atong sayran sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, dunay 11,000 ka mga trabahante sa Mandawi City Hall karon butang nga gikwestiyon sa incoming administration. Apan dunay tubag niini ang incumbent mayor. Kung sumadahon, moabot sa 11,000 ang mga empleyado sa city government sa Mandawi. Gikan sa mga regular nga dunay 1,080, kapin sa 4,000 ka mga job order o kapin sa 400 ka mga contract of service employees. Nalakip sab sa ihap ang mga na-employ sa Purok Development Office kun PDO. Sa press conference ni atong miaging weekend, batod sa incoming city administrator Attorney Gonzalo Maligon, dunay 639 ka mga purok officials nga nagdawatan og tag 4,500 pesos kada buwan. Samtang 4,700 ka mga purok officers tag 1,000 pesos ang binuwan nga madawat. Si Mayor Glenn Mercede midepensa sa creation sa purok office kay mitrabaho man ang mga empleyado niini. Sa pagkuha na mo, ni trabaho dito sa ilang community nila. Kay tagaan naman sila na ito, murag utulay sila ba, gi-empowered sila ba, nga sila ni manage sa kagalingon ng purok nila. Smallest unit. Gitugyan na hinuon sa mayor ngadto sa umaabot nga administrasyon ang desisyon kabahin sa mga empleyado. Gibarugan ni Mercede ang allocation sa syudad para sa swelduhan sa mga trabahante na hasulod sa limit nga 45% nga galastuhan sa budget. Base sa annual budget karong tuig 2025 nga 4.5 billion pesos, 938 million pesos ang gitagana sa personnel services nga nahasulod sa limit. O gidayon nila, ilan na kasi sila may manage. Depende na nila. Pwede paan, pwede punaan, na ba? As long nila tamula pa sa Sa naunang press conference gipahibaw hinuon sa incoming city administrator nga hayan makuhaan kini maong gidaghanon sa mga empleyado pamaagi sa ilang pag-rationalize unya sa spending diha sa City Hall aron magamit sa lain-lain nga mga proyekto. Apan kun pila ang gidaghanon unya sa mga empleyado nga maapektuhan niini kadtong ilang ma-retain o kadtong ilang ma-let go. Wa pa sila mapahibaw niini kang incoming mayor Rasab ang muanunsyo kabahin niini. Dagang salamat, Nico Sereno.